and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. The two accused, please rise. Gipabarog sila si Lieutenant Oliver Ogrodi aron basahan sa ipakanaog hukom sa Military Tribunal. Philippine Marine Lieutenant Oliver Zafra, you're found guilty and your sentence is reclusion perpetua, life imprisonment. Philippine Marine Major Rodolfo Almendras, you're guilty as hell. Your sentence is death. Buatubang si Rudy, firing squad. Nakita ka, Torn? Oo. Gianinaw ni Rudy. Nahibaw ko kinsa iya gipangita. Asa ka, Colonel? Abibira ko gasa ka, Colonel. Abibira ko mabaho dito sa krami. Sandali, bata. Sandali lang ito. Colonel. Rudy, natagbaw ka na tingali sa imo karong gibati. Pero ako, wa. Ang nindot unta adto kung napatay ka sa nako ug pagkahuman, giparihas ta ka ni Mary. Nangandoy ka gihapong magkakita, bata? Makagawas ka pa ka? May panahon pa ka para nako. Wa na, Ronald. Yangkon ko na nga ako'y pildi. Ug ikaw ang bidaw. Magkaluluoy ka kaayo. Kubayan ko no ang kinabuhi, Ronald. Ibabaw ug ilawom ko no ang kinabuhi. Pero ang ako, wa na'y paghayang. Kay padayon ako sa akong pagkoob. Padayon ako sa akong pagkailaw. Iyang ko nagiday ka sa imong kaparutan, ha? Hello, Rory. Swerte-swerte lang yun. Saka ko, wag ko bagto nga ingon na ani kalami sa akong kinabuhi. Giswerte gid ka, Lucio. Ug ako mo ay way swerte. Excuse me, gentlemen. Murag ito'y si Rudy nga nagkurug-kurug na kanabasa. Murag sabsik piso nga nahumod na sa kinilis. Ha? Naon sa kaman, Colonel? Ambot ka na ko. Murag wa ko matagbaw. Gusto ginintan akong kunis-kunison si Rudy. Wa pa ko matagbaw, bisan pa sa iyang gidangatan karon. Hello. Sandali. Colonel, mo. Colonel Roland Joaquin reporting, sir. What? What? Thank you. Thank you, sir. Thank you. Bye. Colonel, Lucio? naon sa kaman? Lucio, usan ako ka-general. Ha? Sayaw, Lucio. Sayaw! Sayaw, yay! General! General Ronald Joaquin! Misayaw si kalipay si Ronald tungod sa laing swerte nga iyang naani. Usa na siya ka-general sa kasundaluhan. Samtang si Lucio usab, nahimo na niyang personal o close-in sa tanan niyang mga lakaw. Hila na lang kaadlaw ang nilabay, human makonbikto si Rudy. Manang Yolanda? Firing squad si Rudy. Suping, bisan ingon ni Ato ang napuhat ni Rudy. Apan kay pati ko kaluoy sa iyang kahimtang karon. Tungod
Tungod kay gimahal o gihigugma siya sa akong anak. Bisan ang tinuod managlahi ang ilang parukanan o kaaway sa prinsipyo o doktrina. Amahan usap siya sa akong apo. Mamatay sa di ay si Rudy? Restricted kuno kaayo ang naa sa death row. Dili masayon-sayon pagduol aron ikasulti. Ilabi na sa sama ni Rudy. Gibati og kaugno si Yolanda tungod kay nawad-an siya paglaom nga ikasulti si Rudy. Busa ang bugtong nilang mahimo nga magpaabot kung kano sa firing squad si Rudy. Apan milabay ang daghang mga adlaw. General, ngano kini? Mapinding ang firing squad ni Rudy. Unsa? Midaog ang ilang apelasyon sa korte. I-reinvestigate ang iyang kaso. Kung mao ka na, madugay gid ay ang iyang firing. No! Kuuton ako ni. Kinahanglang mabasura ang reinvestigation ni Rudy. Kay kung dili... Napugan ang hukom, kamatayon, pinaagi sa firing squad nga tubangon unta ni Rudy. Bisan si Rudy, wa magdahom, nga maingon niadto ang dagan sa hitabo. O sa kadlaw niya na, naduaw si Oliver kang Rudy. Mahikigitugutan ka, Oliver. May hangyaw ko og maayo. Misugot sila. Nalipay kay ko sa development, kay buhi ka pa. Nakalitan og nahibong kay ko. May nakikita na ko nga mga abogado. May pasalig at tabangan ko nila. Matod pa nila kung may nayon manggid kuno ang firing squad. Pero madugay-dugay pa kini. Tungod kay gifight nila nga inay kamatayon, makubsan kini ngadto sa life sentence. Mausab ka na akong nabalitaan. Kumusta naman si comrade? Kumusta naman si Manang Yolanda? May suot ko na dawat. Tiguang na si Mama Yolanda. Dili na maayon alang niya nga bubiyahe og layo. Niyayulagway sa mong anak ni Mary. Si comrade. Padanaw ako. Dira. In town sa bata. Unsa kaya ang ikasulti? Kung may buot na unya siya. Unsa lang balita sa gawas? Gani sa death row, menos kayang balita nga madawat. Misugot man si Marcos nga magpa-bypass sa Amerika si Ninoy. Ato na nasayran sa diyang giatagan o gigayon ang numero 1 leader sa oposisyon sa pamunuang diktador. Sa diyang nagpabili na si Ninoy dito sa Amerika, anam-anam nga nauyog ang diktadoryang pamunuan pinaagi sa pagbutyag sa mahugaw nga pamunuan sa martial law. Ug tungod ini, misamot kalangay ang kaso ni Rudy. Bilabay ang daghang mga katuigan, misamot ug misamot ang dakong kagahob sa nasod sa diyang gipatay si Ninoy. Lukop nasod nga makita ang bagang duot ug panon sa katawhan nga nagmarcha sa kadalanan. Wa na mahadlok ang katawhan. Nagpakita na sila sa pagsukol og mibatok na sa martial law. Ang katawhan nagkilala ng bag-ong pangulo. Busa ang kalit ug dakong kausaban sa nasod nahitabo sa diyang iya-iya nga nanglayas ang mga tao nga maoy nagpahimo sa martial law. Ug mo'y nabulahan sa martial law. Usa na niini mao si General Ronald Joaquin. Ang duha ni mo kasawa mo yung dadon sa Amerika, General? Ko laing choice. Wa ko laing choice, Lucio. Ilain ko lang sila kondo dito sa Amerika. Unya ang laing duha ni mo kasawa mabilin. Wa sila laing choice. Gibinlan ako sila gilang kabuhian din sa Pilipinas. Daan ka namang nangandam ni ini. Daan akong nahibaw nga mahitabo gini kay mga hangol kay sa gahom ang palibot sa presidente. Sirap! Dalang si Kinop! Na mga sakinan nga mato ninyo sa airport, General. Bawa na kito, Lucio.
Ikaw may akong tugyanan sa tanan ako mga negosyo din sa Pilipinas. Ibaw ko sa kong role, sir. Dami ko mo, sir. Mubalik ko din sa Pilipinas kung linaw na. O ikaw, mabulahan kag samot na ko, Lucio. Magpaabot lang ko mo din, sir. Ayaw ka pala kasi mo mga negosyo din. Ako'y bahala. Sige, tara. Iatod mo sa airport. Kung ano linalaman ng aking puso, ang damdaming nangingibabaw sa loob ko ngayon ay kasiyahan. Ako'y masaya dahil sigurado na ako na tayo'y panalo na sa darating na eleksyon. Hangtod nga ang diktador, uban siyang pamilya, may biya sa Pilipinas, ug ang kausaban, nahanggap sa katawhan sa Pilipinas. Sa paglingkod sa bag-ong presidente, gipamuhian ang mga binilanggong politikal o usa sa nakaangkon og amnestiya, mao sila si Rudy ug Oliver. Unang gipangita ni Rudy, mao ang iyang anak. Iyang giadto ang gipuy-an nila ni Yolanda. Mao ni aglubong ni manang Yolanda, Roda. Paselo ako, Mama Yolanda. Wagi ko maibaw nga mambiya na daikas kalibutan. Dili ka gid nako kalimtan. Samtang ni apang akong kinabuhi. Anugon, nawa ni mo mapaabot ang kausaban o ang akong kagawasan. Kabahin ka sa akong kinabuhi, Mama Yolanda. Rode? Ubanay ko nga to sa akong anak, Suping. 1977, natao si Comrade. Ako na siya. Naibi anyos na siya, Rode. Ay, man siya nang nadagandagan, Suping. Kana ay, kana nagkupot og basketball. Kana? Muna si Comrade? Mao na siya, Rode. Ako sindulon. Rode, Agnes? maglisod ka pagto. Nga magkakita pa kita, traidor. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!